Ang mga tao niining kalibutan na gihatagan ug daghang problema. Unsa ba ang kasulbaran niini? Ang taming kakugira ang pamaagi, paningkamuti nga duna kay trabaho, ayaw pagasto labaw sa imong sweldo. Titigi ang uban mong hinaguan alang sa umaabot nimong galastuhan. Planuha baya ang imong pagabuhaton, buhat agayud ug ikaw magmalampuson. Bulahan ang tao nga dili tapulan, kay makasugakod sa tanan nga kalisdanan. Higala ang imong mga adlaw, ayaw usiki, kay bililhon kini sama sa imong kinabuhi. Ayaw pagasto sa butang nga walay hinungdan, kay makadaot kini sa imong tingos bawan. Planuha baya ang imong pagabuhaton, buhat agayud ug ikaw magmalampuson. Bulahan ang tao nga dili tapulan, kay makasugakod sa tanan nga kalisdanan. Bulahan ang tao nga dili tapulan, kay makasugakod sa tanan nga kalisdanan. Bulawanong tambag pamatiya, bulawanong tambag tumana sulbar ang problema.